Malags, sama wala pa siya mga nakay diha. Matay sa kadagan akong gipantabangan bago. Wala mi namalik, no? Unsa sabi mo ay gabiha imo ha pag siguro gi pang maldisyon kung siguro mao nang way na malik ibaw ba ka nga. Di, abi nimo ka na mga anak ba, bikangkang na. Kaya sige din mo kutong gini mo dito. Mao gani. Nya nga mo na minamalik na mingaw naman ni ato ang negosyo. Sao naman tani kay bapa mahal na kayong bugas. Ay di sa harma ko ano, may pa mag tambay-tambay pagka dito sa gawas. Nay mo makakita kag na mga agi nga mga dagkog tiyan. Ina nga kung mga anak mo ari sa mua kay ato sa ospital. Silbe, ako i-promote akong ato negosyo dito. Oh, minana ba? Gamiton ba? Use your brain ba? Ano sa mga ay? Ako judi ay kakapoy ba nang buhata ko ikaw na lang ka dito. Nya, okay. Ako dito nya ikay manabang. Agi ko ano ko makita ko tubo lagi. Sige ako na lang. Ano mo nga kung adto mo mga anak sa ospital, mahal bayan. Dire sa tuwa baratura. Baratura mga tuki ra no. Tuki. Madapag 1.5. Madag 1.5. O sige, ako'y bahala dito ha. Basta ikaw mag-ready na ka diha. Ako'y bahala na. Sige. Inala ko na. Sige ha, banod diha. Manawag ko dire. Sige. Nawa, uy. Ayaw sa ibaw utong. Ayaw sa ibaw utong. Kay layo pa kayong ospital. Wala. Uy, sir, ma'am. Lalo, uy. Pila ng mga nakay nakakaroon na dyan. Mga anak na dyan ko di kay mga nakay. 13 ka buwan. Timing. Kung adto mo sa ospital, perti pagpagkalayo at pagkita sa unahan, sa kinun pa, likuunon pa. Ari na lang mo sa mo ang clinic. Among clinic, affordable na. Ya, good. Kaya amo ang service. Dala. Amo ato namin kay mga anak na bisig kaluan nagtubol. Asa man jud? Yari sa unahan. Aw, dali. Adi na. Malam, sabi ka, nanay mga nakay. Mo ni clinic ninyo, ma'am. Maon sir, Clinic kagawas. nga low budget. Maon sir, saan nga. Pwede, mananabang raman good sir, mananabang ra ba? Mananabang. Kinsa may dali. Kinsa may mananabang ani ma? Ikaw? Ako ang bana sir, kaya ako mahanap ang ako ang bana. Ano ko sa problema, sir? Mukot-kot ka nang ako. Bay. Ay nauna sa awa. Sir, kinabuhi ang kuha. Kinsa may mananabang ika ako. Sandi na lang, ay mga Lagi oh. sige. Pagbiya bang kasi, ay mga na. Sa anak ko na. Ay sa, magsulobos kong kustom. Sila tuo mo nga. Ay nagpasulo boy. Ayaw. Utong na naron. Ayaw, ay kablaka kay expert ko na. Dali, assistant ko. Usang ko assistant ko. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, okay kayo na. Abot sa kanito, kay sapo na ako ang bana po Oh, manangan. Bisig human na mag-ilis ng anak na. di ba ba? Sige. Ika ba na? Gunit rin. Imong gunita kay igutong nga na. Lab, asa man ka di ko kita. Uy, ika assistant. Ika isang sa bata diha. Dara ko lab. Diha ka. Sige. Oh. Gi, utong. Utong. Napa dyan na bang utong ba ka? Sige, utong. Napay lugaw. Nangsam nitiyan si mo sa awa. Ayaw di ma. Sige, utong pa ko kani. Murag, tas ni. No. Amo nang pitsil. Gisulti ang tiyan. Sige, ma'am. Utong pa, ma'am. Naman ang bata na. Kani, ma'am. Dako-dako. Basta, ma'am. Hulat, ma'am. Hulat. No. Ala? Tanga mo ang galon. Ma'am, napag-isod, ma'am. Napag-isod, ma'am. Sige. Huwag, ma'am. Naman ay termos. Ang mo asa ng termos. Lagi ni tubig, siguro ni tiyan si mga asawa. Uy, no. Sige. Huwag pa man din siyos. Kani, ma'am. Murag mauna ni, ma'am. Sige, dako ginitiyan, ma'am. Sige, dako ginitiyan na, ma'am. No. Huwag na ka man ay speaker na mo diya. Ang tinain. Ay, sunod. Ang tinain. Puso. O puso Hindi kayo na sa bata. buntis, love. Anong di man na... Asa mo na tong baby love? Nabudol man siguro ka. Dili siguro na Baog siguro ko, sir. Di ka buntis, no? Nagpanggap siguro na siya. Si aron dili ka biyaan. Limang ka, sir. Pagkoto, lawam kayo. Huwag buwag ta. Huwag buwag tayo mo. Dili lang. Hindi yan ito.
Buwag na